Okay. Isa, ato ngalan, Brad? Eleuterio Cuyos Tilyong akong anglan. Eleuterio Uyong Cuyos. Cuyos. Muni ko sa ako kung Okay. kung milagro ni Master ko. Apelido na to, Cuyos, no? Pero ang testimonyo, wag yun mo Cuyos, ipabate. Hello. Mama bata Master og happy birthday. Master ako nagatuog gyud ni mga ikaw Ginoo. Ako unta din ako sa ako magpaminaw ko sa mga testimony. Murag iduot jud ko diri nga ako pasultihon gyud Asa niyo, Brad? sa Cebu na sa Cebu ko. Ako yung testimony ang akong ang milagro ni Master usa ka higayon na ako nanagat. Linaw kay tunda ko. Naglayag man ko, unya tan-aw ko sa barko, layo ra. Naon sa bahinoon nakatagpilaw man ko. Muna may akong namataan nga ning-ingon amar unya pagmat mo nako naon sa bahinoon naghangad naman ko sa barko. Di ko pa po sa kumbuksay. Paspas ko, Master, tabang itaw, Master. Pagkuhan karon ako, naon sa ba ang barko? Nagtaliko naman sa ako. Di, Master, kano man to? Kadili naman gusto nga. Naon sa man to, hitabuan nga. Ano ang barko nagtaliko naman sa ako nga din ha, maggusto nga luyo sa barko, kadako sa barko. Kung naon sa itong hitabuan, kung nagkaibo, wala pa ko niya ka Master, tingali, wala na ko na itong gayo na. Ako lintog ay gusto tinuod ninyo kay di gunta ko tungod sa mga testimony. Ako murag gitukod ko ni Master nga pagarion ko pa testimony ko si Master ko dili pa Ginoo. Kitong hitabuwa wala na ko. Motong akong ka-testimony niyo na si Master Ginoo gyud. Dako kay milagro tong hitabuwa nga dinha nakusluyo sa barko nagpangurog nga hilo ko imbes unta nga nangato nakusluyo dinha ko ning kurog maayo nagpanlingi ko sa barko tun ang barko ngano man tong hitabuwa nga dinha mo kusluyo hindi unsa man ko pagka unsa ato nga wa mo ko maligi ha mo nang akong ika-testimony ninyo nga ako tinuod yun si Master Ginoo. Daghang salamat. May buntag Master. Salamat bro. Okay, no? Na, wala to na to tuluyan. Ikaw siya nga, maramang yung kunod siya gidoot. Di ay, nanagat. Kuya mo to, mabanggaan ka sa barko, dako. Nagisugat. Dali isa kuwas buksay, madali ni mo nagnaang. Nga, ang kanang gong kuan sa barko, kanang agi niya, mukuan paguna. Na, pag-ingon niya, tabang Master, takulaw nga, murag, nakuan siya, unsa ba nga, naman siya luyos barko, giunsa ko na to? Kini, testimony sab, na imo? May buntag, sa di pa imo ha? Taga din magbuntagan lagi tani, sugod ta, magabinaan na punta no? Sige.